Matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, Pitsa 26 ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga lalaking nagsuyop o ginadiling droga na sikop sa kapulisan. Duha ka miyembro sa Dawla Islamia misurrender sa mga otoridad. Lalaki naghupot og ihalas nga armas de fuego na dakpan sa otoridad. Kasabutan alang sa pagtukod sa Georgia og Sofia Villas gipirmahan sa LGU og Situsa. Balita sa kauluhan, Office of the Vice President gipanghimakak nga gipahulat og 17 ka oras ang mga magbabalaod sa budget plenary. Senate President Escudero gikaingong chismis lamang ang gikatahong kudita sa Senado. US pasagdan una ang Pilipinas nga sikasuhon ang kaso ni Kibuloy ay magsumiti og extradition request. Duha ngadto sa tulo ka mga bagyo ang mamahimong mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa bulan sa Oktubre. Balita sa gawa sa nasod, WHO gikataho nga usa ka tawo ang namatay matag matag upat ngadto sa 6 ka minuto tungod sa pinakan sa halas. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpagawas og taho nga adunay koneksyon ang Kristohanong pagpanglutos sa korupsyon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan, nasakpan nga nagsuyop sa gituang ginadiling droga ang usa ka delivery rider, BPO agent o gatambay sulod sa usa ka panimalay sa Purok 12, Barangay Santiago, sakop ni Dakbayan, Iligan. Sa nakalabayng kadlawon, usa ka concerned citizen ang nanawag sa pulis aron isumbong ang nasaksihan nga patsisyon sa tulo ka mga lalaki. Dili kining kundali kining girespondihan sa mga otoridad og naaktuhan gayod ang mga suspek nga naghupot og mga ebidensya sa paggamit o ginadiling droga. Nabilanggo na karon sa custodial facility sa Police Station number 1 ang mga dinakpan og pasakan og kasong pagsupak sa paghupot o paggamit sa ginadiling droga. Surrender sa mga otoridad ang duha ka miyembro sa Dawla Islamia Multi Group. Gila ang duruha nga sila si alias Habab, 21 anyos nga taga Barangay Lininding, lungsod sa Munay, nalawigan sa Lanao del Norte, og si alias Turab, 17 anyos nga taga Barangay Kayuntor, sakop sa lungsod sa Kauswagan, nalawigan sa Lanao del Norte. Natigayon ang ilahang pagsurrender sa nakalabayng adlaw. Kini resulta sa pagdasig kanila sa mga sakop sa kapulisan, pamilya, mga opisyal sa probinsya og mga relihiyosong sektor. Dungan usab sa ilahang pagsurrender mao ang pagtahan sa ilang gihuptan nga mga armas de fuego. Lakip niini ang mga buhing mga bala. Ana sila karon sa kustodiya sa 1st Provincial Mobile Force Company. Ipailalom ang mga surrendere sa reintegration program sa gobyerno.
Positibo nga nakuhaan og armas uban ang napulo ka mga bala ang usa ka tawo nga taga Barangay Abono sakop ni Dakbayan Siligan. Kini atol sa gipatuman nga search warrant nga giisyu sa korte. Gisaksihan ang nasong operasyon sa usa ka barangay kagawad og mga sakop sa media. Nakakustodiya una sa Police Station 4 ang mga nasakmit nga mga ebidensya samtang atubangon sa dinakpan ang kasong pagsupak sa balaod kontra illegal nga paghupot sa armas de fuego og mga bala. Nagpirmahay sa kasabutan ang lokal nga kagamhanan sa LGU pinagi sa Investment Incentives and Promotion Center. Si Mayor Frederick Siao kinsa chairman sa Investment Board og ang Situsa Development Corporation alang sa konstruksyon sa Georgia Villas and Sofia Villas nga mga pabalay sa Barangay Abono og Suarez ning Dakbayan Siligan. Ana sa kasabutan ang pagtinabangay alang sa paspas nga pagtukod og dako nga barato nga housing unit. Gilauman usab nga makahatag kini og trabaho sa mga residente atol sa konstruksyon. Ang pagtukod og pabalay sa Situsa usa lang sa daghang investor nga nadapit sa LGU nga mamuhunan dinis atol sa investment roadshow nga gipahigayon sa Manila niadtong bulan sa Hulyo ning tuiga. Ang pinirmahay sa kasabutan gipahigayon sa City Hall diin mirepresentar sa IIPC si Engineer Glenn Villasin, Chief Executive Officer Engineer Tata Actob, Housing Head Mr. Reroque og Ms. Norma Palau, sa Ukbo Councilor Betsy Salsos og Barangay Captain Ed Laranyo. Mitambong usab sa ang mga tag-iya sa Situsa nga silang Engineer Ricky Siton og Attorney George David Siton. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalayng gula sa pamantalaan nga nahipo sa luwak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Gipanghimakak sa Office of the Vice President nga gipahulat nila ang mga magbabalaod og 17 ka oras luyo sa plenary debate sa balaodong pundo sa buhatan sa Kamara. Gihimo sa Office of the Vice President na pamahayag isip tubag sa pagbatikos ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa wala pagtungha ni Vice President Sara Duterte sa House Plenary Hearing. Gisulti usab sa magbabalaod nga naghulat sumala pa sila og 17 ka oras sugod alas 10 sa buntag niadtong Lunes hangtod sa halos alas 3 kadlawon pagka-Martes. Pagpatin-aw sa Office of the Vice President sayo sa buntag pa lang niadtong Setyembre 16 dihang nadawat sa House Budget sponsor nga si Lanao del Sur 1st District Representative Zia Adjong. Ang sulat gikan sa Office of the Vice President nga itugyan na lamang ni Vice President Sara ang deliberasyon sa balaod ng pondo sa Office of the Vice President sa plenaryo sa House of Representatives. Gisanta na ni Senate President Ches Escudero ang hungihong mahitungod sa kudita nga tumong nga palagputon siya sa pwesto. Sumala pa kang Escudero, chismis lang ang mga aligasyon sa kudita hangtod nga walay kamaturan. Sa ambos interview sa Malacañang, gisulti ni Escudero nga kabisado na niya ang COP rumors sa 9 na katuig niya sa Kamara o 14 katuig sa Senado. Sa pangutana kung secure ba kini sa iyang posisyon, tubag ni Escudero nga ang pagkahimong Senate President bisan ang pro tempore o chairmanships sa mga komite ang nakadepende padayon sa padayon nga pagsalig sa mayorya. Kung mahinumduman adunay huluhungihong sa Senado nga aduna sumalapay giloto nga kudita, batok ang Escudero og si Senador Jingo Estrada ang ihulip sa pwesto. Gusto sa Estados Unidos nga magsumite og extradition request aron makuha si Apollo Kibuloy. Bisan pa man ini, gisulti sa Philippine Ambassador to the United States sa Bib Romualdez nga pasagdan lang una sa naasong nasod ang kagamhanan sa Pilipinas nga asikasuhon ang mga legal matters nga nakalati sa kaso nini. Sumala pa kang Romualdez nagpahayag na usab og interest ang US apan mirespeto tungod sa nahaunang pahayag
hatag sa Administrasyong Marcos nga paatubangon una si Kibuloy sa mga kaso niya dinhi sa Pilipinas o posibleng tugutan una sa US ang pagpadagan sa kaso niini dinhi sa nasod. Bisan pa man ini gisiguro ni Romualdez nga dili mawala o mawagtang ang kagustuhan sa US nga paatubangon usab si Kibuloy sa iyang mga kaso sa naasong nasod. Gipaniguro usab nga ipasaka sa US government ang extradition sa takdang panahon. Pipila sa mga nakalistang kaso ni Kibuloy sa US base sa gipagawas nga poster sa Federal Bureau of Investigation sa most wanted list. Niini mao ang mga mosunod: conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children. Sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy o bulk cash smuggling. Mahimong mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang duha hangtod tulo ka mga bagyo sa bulan sa Oktubre. Base kini sa pagbanabana sa Weather Bureau sa Department of Science and Technology. Ang mga naasoy dawtang dagan sa panahon ang mamahimong magdala og mga kusog nga mga pagulan, kusog nga hangin og posible nga magdala og mga pagbaha og mga pagdahili sa yuta. Samtang gilauman 4 hangtod 7 ka mga bagyo ang mosulod sa teritoryo sa Pilipinas sa dili pa matapos ang 2024. Gawas sa duha hangtod tulo ka mga bagyo ang gibanabanang mosulod sa sunod nga bulan, mahimo usab sumala pang mosunod sa nasod ang isa hangtod duha ka bagyo sa bulan sa Nobyembre o isa hangtod duha ka bagyo sa bulan sa Disyembre. Sa kasamtangan, 9 na ka mga bagyo ang misulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang pinakaulahin nini mao ang bagyong Igmi nga miagi sa pinakaamihanang bahin sa Pilipinas og pipila lamang ka oras nga nagpabilin sa Philippine Area of Responsibility. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho sa World Health Organization nga dunay tawo nga namatay sulod sa 4 ngadto sa 6 ka minuto tungod sa pinaakan sa halas. Sumala pa sa usa ka UN briefing kasagaran sa mga biktima sa pinaakan sa halas mga kabataan. Kini pamahayag samtang gisaulog ang International Snake Bite Awareness Day. Nataho usab nga ana sa 1.8 ngadto sa 2.7 milyon ang mga kaso sa pinaakan sa halas matag tuig. Diin 2.1 milyon ini ang nataho sa nasod sa India. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipagawa sa International Christian Concern nga konektado ang pagpangluto sa mga Kristohanon sa mga kanasuran ngadto sa kaso sa korupsyon nga mataho sa usa ka nasod. Sumala pa sa International Christian Concern, importante nga matun-an ang naasong taho tungod kay apektado dinhi ang mga Kristohanon sa mga kanasuran. Dugang pa sa International Christian Concern, makatabang ang naasong taho aron nga pakigbatukan ang mga kaso sa korupsyon ug ang Kristohanong pagpanglutos. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Palawan, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Palawan, Visayas ug ingon man ang Mindanao ang makatagamtam og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong takna kagabion. Kini epekto sa Intertropical Convergence Zone. Samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pagulan-ulan. Kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Silingan, ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:45 ug mosawop unya sa alas 5:49 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated.
King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangad sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pit dyan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.